Mayong adlaw mga idol niya magutan sa kurog kaning kalamunggay pero nay ni subak isda na may giwa-iwa kog isda diri yung paton tani kabahin kay para dali ra maluto gagmay ba. Ang pabukal tag ininit daan den putangan sa natog asin den magic sarap den tanglad. Kaway-kaway de sa mga taong dili kabalo maharos og kamunggay na anaraw tak-taki ra daan ba kay basig na idamang na di naman na kinahanglan hugasan kay naman na sa babaw wala na matugkas sa yuta nasayon na kay pagharos ka munggay ana aros sa putol-putola kuat pagkabukal na kay sa imong ininit tubig ilunod na ng isda na ana para dili kay mo lang sa kay dugayon na nimo taw-tawran yan na kan makalunod na kagamunggay dayon kay ning bukal naman dali ram tumaluto ang isda hayahay kayong buhay makahigop ta dayeg sa bawan mo ni akong kanon o bahaw na maghukad na ko kaya arong makakaon na ta dayon higop na tagsabaw sa pamahaw kaon na ta ritso wa nay ampo-ampo kay nagampo naman ko daan pagmata nagpasalamat ko nga daghan kayong grasya nga ihatag sa Ginoo kada adlaw mo na di na kinalang ipakita pa diyang gampo-ampo ka kay pero depende po sa uban na may uban nga magpakita gyud nga nagampo ako nagampo na ko daan ana kaon na ko may higop na kong sabaw para kondisyon ang lawas kay mo duty na budta kay namtay trabaho kada usa di mo pon mahimo nga magsigir tag vlog kay wala pa man tay sweldo ani mangita gitag trabaho kaog mayo kay lawas ang puhunan kay di ta marabaho sa man napulan man ta ko panrabaho pero lami day kay yung manrabaho aron bayad-bayad pa ta sa atong mga utang dayon kay na usahay pero di na to malikay na mutukar atong katapulan ay say matapulan ta pero makauna na ta nga kinahanglan day ta maning kamot kay napatay ato bangon nga mga umaabot sa mga adlaw sa mutang nay lami gitong inspire ta ka lami kay itrabaho karon murag naglisod na ko nang inspire murag hapit na ko mo expire mo nang ako hunaw-hunaw na lang ako akong future akong kaugalingon mo trabaho na lang ko para sa akong kaugalingon love yourself mo na higugmaon ko na atong kaugalingon pero pati higugman ako ani akong kaugalingon saan di pa nako mahalog na akong kaugalingon kay maglisod bi ako saan ugay nato na no kanang ingon lang love yourself bot siguro na ato na lang ning i-focus sa panrabaho mangwarta ta dayon kutob sa mahimo ra god makakwarta ta kada adlaw sa ginagmayra basta na yung sa nang maghunaw na tang dagko kay tag income dayon niya di naman nun mahitabo kay nasubraan makataas ang pangandoy na lang tagamay ani konti lang ba manang lami na po yung trabaho man ako kaon man to nako trabaho nako ay kalimot pag kuan aning atong suporta ba follow then sa YouTube subscribe pod ana salamat daghang salamat kay mga idol.